Giingong dunot na ang sistema sa hustisya sa Pilipinas. Daghang mga kaso ang hangtod karon wala pa gihapon hatagan og kasulbaran. Daghang mga piniriso nga halos pang-upat na katuig sa preso nga wala gihapoy pag-uswag sa kaso. Sa nakita sitwasyon sa Integrated Bar of the Philippines, kinang ilang buot hatagan og kabag-uhan. Kaya ang reklamo sa atong mga kaubanan lagi nga ningon sila nga atong hustisya grabe ka lisod kay pangitaon, tinuig o sa dekada pa di mo man ang kaso. So namatay na lang mga complainant, namatay na lang mga respondent, wa pa na human ang kaso. So that is why we are giving priority focus sa atong pag-address sa panginahanglan nun nga mapabilis ang dagan sa atong hustisya. Pinagi sa paghimong reforma sa IBP, himong sayo na nga maangkon ang hustisya sa nasud. Pinagi sa kooperasyon sa mga law enforcement agency, prosecution o korte sa usa ka adlaw nga pagdungog, duna na dayo desisyon sa kaso. Under deliberation sa atong Korte Suprema sa IBP, nga mahimong na sa kaadlaw lang hearing. Himuon lang sa kaadlaw hearing, unya ang judgment i-promulgate sa mga adlaw sa atong hearing. So wala na nang dugay nga hearing, no? Buhaton na nga tapos ang proceedings nato dili na nang dugay pa nga kada witness mo testify. Tanang witness tawagon isa lang ka adlaw nya magsulti dito diri sa korte. And it will be decided on the same day ang kaso. Kini usa lamang sa mga ginutukang reforma sa IBP ug nang hinaot na maong organisasyon sa mga abogado nga unta aduna usabay mong lakang ang mga local chapters sa nasud aron matagan og katumanan ang gitinguhang programa alang sa hustisya.